nako ang imong mga tambag tungod sa imong dakong gugma kanako. Ako naghinulsol nga ang akong sala sukat sa gamay pa ako ug hangtod karon ako nang hinulsulan ug ang akong kinabuhi ang imong kabubuton ang masunod dili ang akong kabubuton himua ako nga imong templo ug ikaw akong Dios samahan sulat sa aklat sa libro sa basahon sa kinabuhi kay ako nang gidawat si Jesucristo nga personal na ako magluluwas ug Diyos sa akong kinabuhi usamahan ikan karon musandig na ko nimo way lain na kung Diyos ito lamang isamahan nga nagbuhat sa yuta og langit ug tag-iya sa akong ginhawa sa akong kinabuhi sa ngalan ni Jesus amen.